presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Digoy. Hindi gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Digoy. Kini akong problema sa komuna na niyo. Kay halos tanang mga bana problema ang ilang asawa. Kay kini akong asawa gud sobra kasi lusa. Murag ko naman lain ang utok ni bayana. Pero aron ninyo masabtan ang akong sugilanon, aniun ako pagsugod ang tanan ha. Kanta-kanta. Okay na siguro ni. Be. Ako ang namunit sang pangpang sang gugmay. Ay, dong. Sibat-sibat lang kayo na ako asawa. Goy, tanawa tong gilungag na ko ha. Kasi mudukot to ha. Sige. Ato na ka, bye. Goy, tanawa to kasi mudukot to ha. Kaon lang yung gutumon sad ka. Nga naman, mulakaw ka Nalay din. sudan, ha? Mulakaw ka? Adili, magkamangko. Mulakaw din. Kita na siya nag-ilis na para mulakaw. Makuta na pagin. Mulakaw ka? Bida sa nimo ay bida. Mulakaw din. Paglabi itong mga bulingon niya ha. Kunya ang tubig di ay nanang bill. Bay rito. Oh, kwarta oh. Bayad di subig day. Adili. Ha? Adili. Ipahikap lang na nila. Ipahikap. Di lang putlan. Kapoy ni mo. Gina na siyang ibayad rito. Mangutan na mo balik. Buko sa di mo digoy. Uy, kapoy ni mo ikastorya. Ato na ko ay. Maglakaw ra ka day. Magkamang! Ay, bladong taon kini ako asawa. Di mo lang tahapi taon makapangutana kay mo dayo ng paninghag. Hay, kakidot! Nanay. Naglingkod-lingkod taon siya ang rocking chair. Doolo na ko. Kining nay. Pwede ko, may pangutana lang ko ni mo, nay. Pwede ra, nay. Oh, unsa man na? Ako, nay, kining... Unsa na, Digoy? Kanang... mo'y kaliwat high blood, nay. High blood? Oh, high blood ba? Wa. Wa, di ay. Oh, wa. Mao ba? Bisa sa inyong mga kaliwat, wag yung high blood. Ay, wa, oy. Nangamatay na. Sa'yo namatay? Namatay na sila, nay? Nag-atake. Sa kasing-kasing? Sa high blood. Ay, mao di wa. Wa na nabilin di ay. O sa iti bili sa taong high blood eh. Ay, so, sayo ra kayo na og ilhon, oy, Digoy. Kanang kuan, masuko lang bisag waon sa niya mangutana ka, masuko. Kana, kay sa high blood man na. Mao ba, nay? Mao din. Mahigali kay wa ka maliwat sa mga anak na no? Ni kinsa man. Hindi, imong anak, kung asawa, dali mong kay musuko. Na murag high blood siguro. Ha? Mahigani kay wa ka maliwat, nay. Ug unsa may pagtan-aw mo nako, high blood. Anak Unsa man? Gusto ko kang mamatay ko? Atakihon ko sa high blood, ha? Dili ko high blood. Nakasabot ka. Ingo bitaw Dili ko high blood. Di, lagi. Di, sige sila mo to. Ingo bitaw dili. Hanggaw. Ay, nanay sa'yo. Oy, asam ka?
Niya na kagsumbag, lakaw ka. Oh, barang makaday. Nay! Nalipong ko. Oh, Nalipong ko. wow, anak, yun na. Basta di high blood. Ay, Pre, para dili ma-high blood maaari, pre ba? Pakanaapir mig mga utanon, ayaw sige pakaang baboy. Unya pakatugan nagsayo, kay kanang kuwang sa tuog, usanas makapa-high blood. Kay mas stress magana. Kung kuwang kang tuog, unya mas stress ka, musaka man tanan. Ha? Kanang Sugar. cholesterol, o kanang gitawag og blood pressure. Mau ba, pre? Bitaw, pre. Mao sa nga ako asawa, pre. Kaniya to, sus, grabe ha. Gamayng sugo, dili katuman. Maninghag na yun. Gamayng butang, sapot na yun. Os kang grabe ha. Lagi. Pero karon pre, di na maningat. Aw, di nang pre. Gamayng sipyat ako, latag litso. Kung sa bugot sito yung ka, pre. Membro mo ka sway klaro. Diin ka, uy. Dugay maka nabalik. Dito ko ilang pare-pare yung day. Pare-peryong? Ha? Pasig diin ka, ha? Usahay ra ba? May pagka-magician ra ba ka? Dinis Vergara, kay Magician. Yapa, day. Di tinood. Bukalit ka lang. Kuan, now you see, now you don't. Pato. Di tinood. Masakpan talaga di kuya ka. Paksit ko ng now ni mo. Unsa na imong da? Unsa na imong da? Cake, man di day. Cake? Gitagaan ka cake si imong kabit? Ha? Tubag ka yun! Noon so sa kabitaka mo tuk ni haway noon sa mga. Pwes, para kang kinsa na cake, ha? Ay, kung inang para ako na. Para to sa'yo. Para to sa'yo nga, no, birthday na ko ron. Wa na kahinumdum, ikaw wala ka kahinumdum sa akong birthday. Ug tanawa ra, chocolate na cake. Nahibaw ka, hindi ko ganahan ng chocolate. Mao nang ay kong ilara. Ay, kong ilara. Dili na para ako. Bakakon kanda ko. Noon sa biya taon dili Ay, kong ilara lagi. Di ron ako birthday. Nyadatan ko ni mong cake, ha? Para kang kinsa na. Para kang kinsa ni. Ay, Ginoo ko giun sa taon na nimong kaktaon oy. Kak, bitaw, gikan na sa imong kabit, no? Gikan na sa imong kabit. Di na unsan man taon ng cake. Sulti ba? Para kang kinsa ng cake. Para kang kinsa ng cake. Para ako na! Taan palagi ko para imo na. Gihatag na sa imong kabit. Nganong gitagaan kang cake? Ngano? Noon sa biya taon ka nila makakinumdum. Today is my birthday. Birthday ni mo? Ako ning pilit ang cake para sa akong birthday. Wala ka kinumdum na nila. Unsa derong pizza di ay? December 8! Dungan may birthday sa imong kulada kung June. Dili. Sa pista. Nalimot ka? Ako rin birthday? Ay, December 8. Ang akong kaki. Ang akong kaki. Huwag mo siya ka magsulti. Daw, mo siya ka magsulti. Di ba giingnan ta ka, pahibaw samtang layo pa, inahak sa gigikastanan. Uy! Uy, ang saan naman na makaon ng kika, ha? Ay mo, bitaw rin ipuspos-pusaw, gitabak-tabakan na mo. Saan na mo ka magsulti? Saan ba ako magsulti? Dayon nag-rak-rak niya sa imong pusulting bati kayo. Paita sa di mo, eh. Pasensya na, good. Paitas ko birthday na, eh. Uwang taon, kadaggot sa kadila taon sa cake. Tawag atong anak, be. Tawag si Jinjin. Ha? Usap mo mo, Jinjin? Naku, isugo. Pagkakanahan, biya taon ng kalakihay. Jinjin! Anak! Na Jinjin! Ngano, tatay? Tawagan na nanay mo! Ngano, nanay? Paliti dito palen sa imada. May ito kay lapad to. Saan man ang tungpan? Mangang tay pa, nanay? Para atong kanon. Palit dito ha, para sa birthday ng tatay nimo. Jinjin! Diyan na, nanayo. Dito na ako palitan sa ilang ani. Mayo to kay lagpad ang ilang ensaymada. Asa tong kandila, digoy? Saan pa matuloy mo? Ibutan ako sa ibabaw sa ensaymada. Wala naman mapurma ang kaki. Kanina lang ensaymada. Sige na, aron kantahan. Ay lang, day. Wala ninong na birthday, ha? Wala ninumdum sa kong birthday. Ikaw, ibis kaki ang atong sauan karon. Isay madan lang doon. Bahaw pang yun. Peh! Birthday ko kay ubos taon na to, eh. Kaya imbis main lang ta to. Naami gamay taong sauan-sauan sa kong birthday. Ilang puras minusawag ang cake nga akong palit sa akong birthday. Sa akong asawang kanahan. Kanahan yung bayana. Unya. Bay, Paryong. Mama madari, bay. Birthday rin ako, bay, Paryong. Birthday day, bay. Birthday. Birthday. May problema. Okay ra? Kining... Sige mag-birthday, pre. Katong aging tuig, birthday ni mo. Karot birthday na sa ni mo. Ay.
Film siyempre. Kasi gusto mo, di na ako mag-birthday. May ka na inom pa ka ng birthday, pre, no? Ay, no, usap ka niya. Hilom-hilom lang ka. Dali. Nahinomdom na siya, pre. Ang wa na mahinomdom eh, o pila na iyang edad. Kaya na mga. Okay, ayaw birthday na ako. Parehas nga itong bagong tuig ming kasal ay, what I mean is, parehas itong bago pa ming kasal is, og sayo sa katuig, kada duha katuig, mag-birthday ko. Ano akong birthday? Karon, wala na yung taon. Og, di na konsultihan akong birthday akong asawa, di kay numdum, paita ba yana? Sige lang, pre. Ano mo yun ang kinabuhi, pre? Mao lagi, sawa po pre mata. Mao niya itong kapalara taon. Mga, dawato nila tanang nga inana na ito asawa, kabaliwarang yung taon taniya. Tatay! Oy, pre, yapas kasi imong anak, pre. Dahil, Jed! Tatay! Kanang papaulion ko no ka ni nanay. Papaulion ko no ka. Sa'yo pa ganyan naarami diri, minor, sa kong kumparin. Sa, Unya, kay kisugo man ko niya. Kay, masugo man siya o dili na ko tumanon niyang gisugo. kita, ginabayan. Sus! Uli na lang ko, tatay, uy. Kay, masugamak na sa ka. What? Ang susad, masugamak na ko. Masugamak, ano masugamak man? Dili man ko niya papaulion kung dili ka mo kuyog na ako. Pizza! Una lang ito, ina, masunod ako. Na, di ko tatay, uy. Ako'y mabunalan. Ginabayan na. Sus! Uli na, pre. Bita, pre. Kami lang tiwas, pre. Gamay naman na sad ni. Kami lang tiwas, pre. Una na ito dito, pre. Ikaw kay, bas doon importante ito yun, di mo mari ba? Ina nga, musunod ako na ikaw, ina ka. Ay, sige. Ako inunaan na nga dili tsika. Gahit tsika kag-u. Oh? Mabunalan gani kung akilan ni tatay. Bantalan tsika na ako. Musunod lagi. Kung sige lang ako na dito. Bahala ka diha, tatay, uy. Isumbong ti kang nanaya. Gahit tsika kag-u. Papaulion. Pre, saksi mo ha? Unsa ka mayong laki manulti akong anak? Liwatas naan. Pre, di ko eh. Di ka andi ni Mari, pre. Sige! Ako under! Ginawan ka na on, David. Wapala na makatilaw sa ako kasuko. Ako kasawa, pero makatilaw. Luhod agyanan ako! Pre. Si Mario man ang napadong ni pre. Uy, burang nag-aarap magpalo-palo, pre. Yaman sa aaris ako, pre! Tawa lagi. Ang pugo lang yung taon ko sa akong kagalingon aning akong asawa. Hadlo ko nga basi tao hiday kan tao niya nato ba. Niya pagabutan mo sa bay. Dahil. Nganong dugay kuno kang ni uli, gipaapas na makas imong anak. Oo, say, uli man dayon ko day. Kinsa na sa gisaytan-saytan ni mo to sindahan, ang tindira na sad. Hindi. Sila salot? No. Silang salod karon. Kung isa pala itindira dito. Dire, magsulti na gud ta. Ay, ara magilis ako kadiyot. Gusto mo kang istorya na ako. Magilis ako. Kadiyot lang. Nanay, nakita rin ba na ko si tatay kapon nga may babae siyang gikasulti? Mao ba? Unya. Nakita na ko ngayang gikumot ang lubot sa babae. Animal. Karon kang diguya ka. Sige, what do you want to me is to talk, ha? Paunsa pa. Bahin sa imong pagkababaero. Come on. Kinsa taong British ang sulti nung anak. May di siya, Nakita kas atong anak nga magikasulti kuno kang babae Isa gahapon. mo kasulti, ha? O sa dautan na nung ako'y kasulti? Ang dautan anak kay imong gikumot iyang lubot. Mauna. Unsa isulti mo, anak? Unsa? Kinsa ta atong anak mo sulti. Kalibutuon ka makak na siya taon, oy. Dili mamakak ang bata di guya ka man nang masayod ko. Unsa inyong ebidensya? Dijen. Isulti kon giunsa niya ang babae nga imong nakita gahapon. Sige. Kuanay kanang nagsulti sila. Unya, iyang gapak ang lubot sa babae. Ganina, gikumot ka rin hapag nasad. Daptaka mo lang ka. Dili ay tuwa na yung mga anak taon, bakakon kaya na ako. Unsa pa nak sige sulti. Iya man ki agbayan ang babae. Ha? Di na, tinupataka mo ng taon ka na yung chino, oy. Unya, iyang gikapandukan sa babae. Saba, de. Pataka mo lang ka. Hayo, pamakakon. Di lagi na magkamaong mamakak ang bata. Sige nagsulti pa na. Wala magawan, ha? Unya, pagkahuman nag-ana sila. Nagunsa. Nagkuan ba kanang nagtsula ba? Parehas ba atong inyong gibi mo ni kuan ni Ninong?
Unsa? Adi ay, bida. Ikaw day dunay kulo ka didang, ha? Ilom, oy. Kay bagyo na siyang bakako ng bataa. Bantay ka lang gid nako. Bakakon ka gid kasta ng bataa ka. Sud sa imong kwarto. Sud dayon. Nay. Sud dayon. Bro, di ko makatuos gisultis kong anak. Amot og tinuod ba ka? Kay katong gisulti na nako. Di mo gyud taon to tinuod taon. So, klaro na makakin bata. Pero sa gisulti ba sa inahan? Amot og buktuo magkakuha to. Kay mura nagsulti siya sa tinuod. Mauni akong problema ron. Kay dili gyud siya moangkon taon akong asawa nga tinuod to. Pero gisulti sa akong anak. Mura mo yung tinuod. O saan kang mo matutihon ba? Ate Pres, o saan tinuod ka to o dili? Palihog tabagay ko ninyo. O saan kung kamo ang pasultihon, kini ang akong suliran. Digoy. Good morning, ma'am. No, Pedro, good morning. Good morning, Arnold Gariste. Onya, happy fiesta. Immaculada Concepcion sa atong paglikod karon, Ate Pres. Happy birthday ni Mama Mary Immaculada Concepcion. Ate Jinjin, Yes, simba na ka? Alan! Viva! Immaculada Immaculada Concepcion. Concepcion. Unya, magpasalamat sad ko sa mga mama ha, nga pirmi ko ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata niya. Gawas ana para sa mga dagko Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugom-ugom mo sa Diamond Yema, UBM Special, o ang UBM Special. Oh, we especially Diamond. Diamond Yema. Sa tuloy, nakalimot na ko kay Alan. Unya, palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, mao na mga bata, inog yung mga doon Pepe Tablia, kay padung mo sa eskwelahan, lagsi kay mo, nya, abti kay mo dito sa eskwelahan, maayo kay mo sa klase, kay, kuhan, high energy mo kunuta, energy kita ni atong doon Pepe Tablia, mga bata, ba ni painom sa atong mga girikanan, nya, samtang maglakaw mo, ugom-ugom mo, og Diamond Yema Special, og Obi Yema Special, the best kay natong ugom-ugom mo, mga bata, nya, karon, wala may usurong lakaw-lakaw, o sakay na mo tricycle, sakay balabal, ugom lang mo kay kondisyon, nindot kaya ito babation niya. Kamong mga nag-chat-chat po diha, away lain. Ang ato isumsum, ang Tasty Fish Cracker o ingon ban kining Paulitos Macaroni Crunch. Lami kay nito tuslub og soup. Ate Pres! Okay, ang sendo dato karagadlaw. Atong si Digoy. Si Dudong Digoy, Ate Pres. Si Digoy. Si Dudong. Digoy. Dudong Digoy, Ate Pres. Problema siya kay iyang asawa. Sige pa nga bubo. Karon, ang iyang sulti siyang anak kay dito sa katapusan ni sulti siya. Bakit ang binakos papa? Si kuy lak babae yang hikap ang lubot niya yang giupuap. Siya di ba niya pariyatong gibuhat inyo sa imuhang kumpare sa akong ninong maba katong kumpare nimo nga nagtsula mo purti lagutag Digoy Ate Pres. Asa magi tinuod ba ni gisulti siya nga nakainingom siyang asawa bakakon kang bataa ka tara sa kwarto. Di ba ka ni tinuod Ate Pres mo nang gidudahan Digoy katong ako nga igsultis kong anak wa gito siya kamaturan kay di man to tinuod ako mismo nasayod man pero ang gibuhat siyang asawa dro ambot lang ka tinuod ba ko Ate Pres tinuod ba ko Ano mang disulti ba niyang anak? Bito, Bayan no? sa iyang bana. Nga di na mamakakang bata. Sakto sa itong gisulti. tinuod Wala magiging kumpare. kato tinuod gid siguro to by the way ambot lang by the way bambi sabi basahi ko niya para masayo tas kamaturan ba bili 1 Corinto, Kapitulo 7, versikulo 2, nga rin sa 3. Apan, aron paglikay sa pagpakighilawas gawa sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mga asawa ug ang babay mamana. Kani, sabot-an kani gitawag og premarital sex. Kaya bang pagkighilawas, kadili pa sila minyo. Padayon, verse 3. Ang lalaki kinanglang magtuman siyang katungdanan ingon nga bana, ug ang babay kinanglang magtuman sa iyang katungdanan ingon nga asawa. Karon, Isip asawa. naminyo na sila. Kay mo mingon diri nga og magkigilawas kag kasawa pay kaminyoon, kinahanglan may pay magminyo na lang. Naminyo na. Magtiayo na. Kinahanglan ko na magtuman sa kabubuton ang bana o asawa sa pagkutuman kabubuton isip asawa. Karon, wala ba malapas sa linya
Ang iyang pagtuman wa ba malapas kay ningon mo to primero nga nagbinuang na may ang bana pagtisuko sa asawa. Nalabtik ang dila sa bata, nang laki ang mama. Wala ba matuman ang ilang mga katungdanan o wala ba nalapas? Patas na sila patas. Oh, dili kay ang sa laki murag di man tinuod. Murag di man tinuod ang kaning sa babae murag tinuod nga perti man lipyo ha. Tinuod. Ningon mga Tinuod. Ari ko gibuhat ninyo ni Ninong. Tinuod to ba? Ako ganuda ko nga tinuod to. Usbon Goliath. Kaya dito nakuha mga kape. Di tubig ako gid. Uno ka rin to, Kapitulo 7, 2-3 ang versikulo. Apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawa sa kaminyoon, kinanglan ang lalaki mga asawa ug ang babae mamana. Ngunit gitawag paglikay sa pre-marital sex. Mas may pa magminyo. Ano maguna-una ba? Karon na minyo na. Ang lalaki kinanglan nga magtuman sa iyang katungdanan ingon nga bana ug ang babae kinanglan magtuman sa iyang katungdanan ingon nga asawa. Akong giingon sa dati preso si Pedro. Nagtuman na sila. Wala ba malapas? Wala ba malapas? Kay Ikaw, Dro, nakatuman ba ka ng premarital, do? Wag di ko katuman. Wa pa mi makasal sa magsabong naman mi da. Mao lagi kay kasapa gyud mi sa amahan kay nanood mi itong payag na nabuslog kito. Maminaw sa, wa makamu magamit og tari. Kani Goliath pananglitan og matinuod man ning nakita sa bata. Mas bugat ang gibuhat sa asawa kay ang nakita sa bata segunda naman lang. Segunda bitaw. Ang asawa may nauna. Kaningon nga si Ana, si Papa og ana-ana. Parehas sa kibuhat ninyo ni Ninong. Sa pa mas una ang asawa. Mas una. Karon. Dili ba hugog patas? Dili. Kay naguna man ang asawa. Ang asawa. Karon. Ay, may radyo ko nabayot pa no. Kay naon sa day ka? Ha? Naon sa day ka? May mga nabayot eh. Wal, priran may mangitang lain. Ari ba mis kontraktor? Ari ba mis ombudsman? Salamat ako na dito manon. Kada ko ang pasultihan.